morning mga ka-listeners. Kumusta na mo diha? Diha ka ron, sakay ka kayo mong sakyanan. Padulong ko duty. Malay diri mong lugar. Malay diri Jeddah, Saudi Arabia. Sakay ko karon auto. Service na mo. Padulong ko duty. Malay siya diri mga ka-DJ sa Jeddah, Saudi Arabia. Pasensya kayo nga nidong-idugay kong upload ha nya karon nato nang ipadayon ang lain sumpay ning atong sugilanon mga mata alakan nako. Salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners na elbaik mo na ilamian galing nga manok toasted mga ka-DJ, mga ka-listeners. So, salamat kayo ha sa inyong pagkanunayang pagpaminaw o shout out di ay yung kaninyong tanan. Sabi na nag-comment, shout out kayo. Karon ato ng sugdan ang laing sumpay ng atong sugilanon mga mata alakan nako. So, salamat sa inyong pagkanunayang pagpaminaw. God bless all. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw kong ingna ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka man gid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong kiuna-una. Kung doon na may nakugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Ang sama ni mas pagpintal. Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga gidatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat Ginny Rica Vidal, Direktor Alex Repulyo Lara, Music Trifon Morales, Recording Editor Ariel Mancao, Soundman Aminidel Liara Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miagi ni mando si Lara kang Frex nga patyon si Angela. Apan mi balibad ang naulahi. Kay gusto pa niyang duwaan si Angela. Samtang si Leonardo naibos gyud ni Angela nga mibiya niya kuyog sa laing laki. Base sa gisulti ni Frex kon Frederick. Tuod man, giatiman ni Frex si Angela. Unya, miabot gyud ang adlaw nga mipakita na og balik si Lara kang Leonardo aron mangay pasaylo ni Angela. Ug siya na ang mihatag og ideya ni Leonardo kung unsaon sa pagpangita si Angela. Anang sumpay sa atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Ma, Oh, Leonardo, gano? hay nang resume ni Angela sa iyang pagpang-apply og trabaho nato. Ha? Resume? Kuan, tanawa ko no sa study room ni Papa nimo, basin tuan ako mabutang. Nga naman? Kinahanglan madumduman ko ang Pinoy-ana ni Angela, ma. Unsa? Pangitaon nimo ang Pinoy-ana ni Angela, Leonardo? O, ma. Kinahanglan magkasulti mi. Leonardo, dili pa makaayo nimo nga maghago ka og maabugan. Wala problema, tita.
Ako na mo drive ni Leo kung asa man siya paingon. Pero, Leonardo, bago ka palang nakagawa sa ospital. May clear eyeglasses ko, ma. Dili ni maunsang ako mga mata. Unya, manglakaw na ba ta? Sigurado ka ba, Lara? Nga gusto kang mutabang sa papangitan ni Angela? Of course! Nauna-una na ko nga, diligid maayo nga magdumutang, magbuhat ang dili maayo sa atong isig kaingon. Pero, mag-agad ko sa gibati ni Leo. Leonardo, palapasa lang una ang usa ka semana o duha ba. Igo nga makarecover ka sa imong mga mata sa operasyon. Naunsa man ko. Hindi man ko mahimutang din sa bahay nga gibutangan ni Frederick na ako. Mura man ko kimingaw ug maayos sa bahay nila ni Sir Leonardo. Pero dili mahimo nga magpadako sa kong gibati. Nakapalayo na ko ni Leo. Kinahanglang ako ning tiwason. Angela? Bugnaw na din sa gawas. Mas maayo tingali nga. Musuda ka sabay. May problema ba ka? Sulti ko kung unsa na. Frederick, sa imong tanaw, wa ba masukon ako si Leonardo? Ikaw maging ang nakakita sa iyang reaksyon. Sa sinugdanan, nakalitan siya. Naglagot nimo, pero nakadawat naman dayon si Sir Leo sa paggawa nimo. Giluwa makamutuman sa tong sabot ang sila. Bisaad ka nga dili mo biya din sa bahay ko makakita na ko pero nalong bibiya ka man. Leonardo na unsa ka man. Unsa man tumikagan? Ma, ganun mo ba makahuwat si Angela na ako sa akong pagpauli? Leonardo, nagsabot na ba ita, ha? Pangitao na ninyo ugma si Angela. Ayaw na pangiso kay makadaot na sa imong operasyon sa mata. Sorry, ma. Sorry. Kung dili ka makapugong sa imong kasuko, mas maayo tingali nga dili lang una nimo pangitaon si Angela. Dili mahimo, ma. Kinalamuhatag sa grason ako sa iyang gibuhat na pagbiya. Sa iyang pagpamakak na ako. Busa kinalang magkita mi. Bisa sa katapusan na lang higayon. Okay ra gyud si Sir Leo, Angela. Mas excited siya nga nakakita na siya kaysa tagunahon na sa pagkawagtang nimo. Mao ba? Mao na. Busa, dili kaangay nga magunahon na og mabalakan niya. Karon nga makakita na si Leo, mas mabisi na siya sa pagpintal. Gusto ka? Kinsa man tuod ko nga hatagan niya panahon sa pakunahon na wala si makinahanglan ako, Frederick. Kay makakita na siya. Mao na. Busa, ayaw nagasula imong kagalingon kang Leo. Mas maayo tingali nga mupaulit na lang ko sa amo, Frederick. Ha? Ikaw ang may baw. Pero mas maayo tingali nga palabyon na nimo ang usa ka semana. Una ka mo pauli sa inyo. Mitalisik na, Angela. Pahuwi na sa mong kwarto. Hello? Unsa na balita? Nagigsuot na balik si Leo na ako, Frex. Wala ko niya abuga pa. Uy, maayo. Importante kayo nga musalig siya ni Mulara. Frex, naibaw na ko sa kong buhaton. Dili na nako usika ng pagdawat og balik ni Leo nako. Bisan isip higala lang.
Oh, kanang yun. O giunsa na nimo si Angela, ha? Wa pa nimo lugosa? Giusab sad nako akong style, Lara. Usa na ko karon ka gentleman kang Angela. Mao ba? Tuod. Taguin na siya maayo, ha? Kay ugma, manglakaw mi si Leonardo. Asa mo? Pangitaon namang gipuy-an ni Angela. Unsa? Ug makit-an kanin niyo? Dado na mo resume ni Angela aron matultulan na mo ang iyang address. Unsa? Sa buntag mi magsugod og pangitan ng puiset nga Angela. Di magdi ko mahimot ang Huwag pa man sa ko magduka. Ako nang tanaw nagbalik ang diary ni Esmeralda. Kaluoy kid ni mo, Esmeralda. Namatay ka nga wa mahatagi og hustisya ang nahitabo nimo. Nauman naman na akong basa, pero dili kompleto ang mga pitsa nga iyang nasuwat. Unsa ka ko na akong sumpayan ang iyang diary. Gusto sabi akong isuwat ang mga pangitapo sa akong kinabuhi. Gusto na akong subayon kung kinsakit ang... Tayo pa unsan ni? Doon naman dahil ni bulsa-bulsa kining baga nga cover sa iyang diary ni Esmeralda. Murag tunay na suksok. Ay, ako ning kuhaon ang murag na suksok. Uy. Anit gihapon kini sa diary. Wala mawa ang upang panit sa diary. Kilangkat ni o gisuksok ining bulsa-bulsa sa cover sa diary. Dear Diary, ang misteryosang bayon sa babae. Nakita ko na sab siya sa ilam sa mangga. Dili na ko maklaro ang iyang naong. Taas ang iyang sinina. May da siyang taas nga kutsilyo. Ako ang iyang tuyo. Midagan ko o mitago sa akong kwarto. Unya, dili na ko siya sa bintana. Ug nakita na ko siya sa ubos. Nagbarog. Nakikita kong iyang bayhon. Inanay siyang mipaingon sa studio ni Leonardo. Naigo sa hayag sa puste ang iyang gisulob. Ang gown ni Lara. Siya si Lara. Gusto kong patiyo ni Lara. Sa man iyang gisuwat. Tanaw na ko ang pizza. Hunyo 24. Kano sa ka posible nga nakita ng patay lawas ni Esmeralda? Klaro kaayo iyang gisuwat. Gipatay si Esmeralda. Ug si Lara ang nipatay niya. Si Lara ang nitukmod ni Esmeralda sa veranda. Ug wa siya masiluti. Kinahalang mahibaw ina si Leonardo. Pero dili ako mahimong mapakita niya. Saon ko man niya. Daan pa ko. Ngaw pa ka matug, kaya nagsigaw bang suga. Unsa pa nang gibasa nimo? Oo, Frederick. Diary man na? Kuan, ako ning diary. Mahilig ka din nga magsuwat-suwat sa diary, Angela? Oo. Mahilig ko ini. Ansa man, may tuyo ka ba na ako? Walang. Di na sa kumakatug. Maungan na ko sa paglili ni mo din sa imong kwarto.
Frederick, mo pauli na gid ko ugma. Dili mahimo. Ha? Sa dili mahimo. Ang buot mong pasabot. Kuan, kining dili mahimo nga mo pauli ka dayon ugma sa buntag. Kinahanglan pabutong ko nimo sa hapon. Kaya hatod di ka sa inyo. Adi na kinahanglan nga ihatod pa ko nimo, Frederick. Pero mas gusto ko nga sure jud ka nga safe kang maabot sa inyo. Dako na ko, Frederick. Gawas pa, wanay ganahang mo pinuang nako kay lain na kining tan-aw ng akong naong, dili pa? Guba ng akong naong. Mao nga di na ko makadani og mga daotang mga tao. Sige. Pero ingnan lang ko ha kung unsa ka oras mo pauli kay balikon ka dinhi. Please, Angela. Tuguti kong ihati ka ugma sa inyo. Kuan, gusto sa ko makatultol sa inyo. Sige. Paabuton ta kasi imong pagpauli ugma. Salamat kayo ha. Sige, katuog na. Buutan gid kaayo ni Sir Frederick. Paabuton na lang nako siya ugma. Hello? Nganong naduwa kag balik, ha? Kinahanglang buntag mo muadto sa address ni Angela. Kaysa hapon ako siya ihatod dito. Isa? Mupaulit na si Angela sa ila. Ug dili na ko siya mahimpugan. Daan pagid kong magdalang o kahasol ka ng pagtabang mo anong bayana? Lara, ang may kang mapasalamat nako. Naniya pa siya sa karangbahay. Ug wa siya nako ilahos sa ila. Kay magkakita yun sila ni Leo dito. Okay, sige. Buntag mi mo ato sa ilang lugar ni Angela. Aron mangita kunuhay ni anang buiset nga babae. Di magyapon ko makatuog. Di gid mawasa kung una-una ang napasahan ko sa diary ni Esmeralda. Si Lara ang iyang nakita nga gustong mapatay niya. Kinahanglan makapanawag ko ugma sa bahay ni Mama Nerva. Siya na lang ang pangutanon ko kung kanus akyod ang posibleng pizza nga nahug si Esmeralda sa veranda. Ating, andam na ba ang pamahaw? Andam na kayo, ma'am. Misayo gyud kong mataoy kay sayo man kang manglakaw slas Dong Leonardo ug Lara. Maayo, ating. Kinahanglan makapamahaw sila sa di pa sila manlakaw. Ang ari lang ko sa sala, ating, ha? Ay sige, ma'am. Uy, may nanawag man, ma'am. Ako na lang tubag. Ipadayon lang ang pagluto diha sa pamahaw. Sige, ma'am. Kaysa makaning sayo nga nanawag. Dili ba ka ni ang doktor ni Leonardo ang nanawag? Hello? Mama Nerva? Angela? Ikaw na? Angela? Hain ka man karon. Ma'am, dili na importante kung hain ko karon. Maipangutana lang ko nimo. Oo, unsa man na? Nahinumdum ka sa buwan og pizza sa adlaw nga namatay si Esmeralda? Nganong nangutana ka ni Ana, Angela? Tubag ka lang ko, ma'am. Importante nga mahibaw ko sa adlaw nga may ambak si Esmeralda sa veranda. Hunyo 28 na siya nadiskubrihan sa upo sa veranda, Angela. Hunyo 28? Oo. Ngano lang utana ka man bahay nini. Salamat, ma'am. Bye. Kung hunyo 28 sa nadiskubrihan nga patay na sa ubos. Posible nga hunyo 24 mahapon si Esmeralda sa veranda. Upat ka adlaw human niya masuwat kining katapusan niyang entry sa diary. Sama kay nasud sa unahuna ni Angela. Ngano nangutan naman siya kung kanus ang nadiskubrihan ang patayng lawas ni Esmeralda sa ubos sa veranda sa luyo. Ha?
Oy, Leonardo, kau di ka nang nasa kong luyo. Kudatan ako ni mo, oy. Noon sa mga ma? May problema ba din, he? Oh, ganun nagunit magkanang auditibus telepono din sa sala, ma? Ha? Nga sa bangal man din ako mabutang. May problema ka ba, ma? Nanawag si Angela karon, Leonardo. Unsa? Unya, imo bisa na pangutana kung hain siya karon? O nga nangita ko niya? Wa na ko makaabot anang maong pangutana tungod kay siya ang dunay gipangutana nako. Nga nakalibog nako, Leonardo. Ganun ba mo siya pangutana kung hain siya karon? Aron makuha na ko siya. Tungod ka naghiskot siya ni Esmeralda, Leonardo. Sa? Ganun na nawag man siya bahin kag Esmeralda? Nangutana lang siya kung unsang buwana o pitsaha nga nakitaan sa Esmeralda diya sa ubos sa atong veranda nga patay na. Unsa? Nangutana ni mo ana si Angela? Oo. Ug guman ako siya matubag. Yan ang gibutang ang pikas linya nga agani manamilit nako. Ug unsa may imong kitubag niya, ma? Ako siyang giingnan nga nakitaan sa Esmeralda nga patay na Hunyo 28. Oh, ba? O iya din gibutang ang telepono. Wala siya manamilit na ako, Leonardo. Nagdali siya sa kong paminaw. Nganong nangutan naman ka siya bahan kang Esmeralda? Leonardo, naibaw ka ba kung hay naibutang ni Angela ang diary ni Esmeralda? Wa, ma. Nganong nangita man ka ini? Gusto lang ko makabasa sa maong diary. Good morning, Tita. Leonardo, good morning. Unsa man, manglakaw na ba ta? Kaseryoso ko na ng naon ninyo? Sige, palakaw na ka mo, Leonardo, kay pangitaon ko na ang diary ni Esmeralda. Sige. Oh, maglakaw na mi. Leonardo? Tinood bang akong napatigi ka ni Titan Minerva? Pangitaon niya ang diary ni Esmeralda. Oh, mausap ka na yung nabati ko, Lara. Nanawag ko no si Angela. Ug nangutana bahin sa buwan ug adlaw sa dihang nadiskubre ang patang lawas ni Esmeralda dito sa luyo sa ubos sa Miranda. Oo niya. Bagit makasulti si Angela kung hain siya karon? Wa sab. Gibutang dayon ko no ni Angela ang pikas linya. Human makasulti si mama sa buwan ug pizza sa pagkamatay ni Esmeralda. Ngano ka, no? Ambot lang. Palakaw na lang ta. Basin kung tuwa na sa ila si Angela. Okay. May ubos na gito si Mami Nerva na ako. Labi na nga ako dahil yung kibutang ang phone ka kanina. Pero, wala ko'y laing mahimo. Dili mahimo nga makasulti ko tinuod bisan kinsa nila kung hain ko. Angela? Pabuta ko sa pagpauli, ha? Kaya hatod di ka sa inyo. Sige, Frederick. Magpaabot ko sa imong pagpauli. Salamat, Angela. Sige. Aras ako. Okay. Si Frederick na lang ang nahabilin kong suod nga higala karoy na. Siya rin nakaantos kamutanaw sa kong naong nga naguba. Layo, ayaw ka pala ka. Matultularan na to ang ilang bahay. Gusto ko magkasulti na mi. Layo, gipasaylo ni ba ko nimo? O, Lara. O pasaylo asab ko sa akong pagpasakit nimo. Dugay na takang ipasaylo, Layo. Maong bibalik ko aron mahusay ta ang tanan sa dili pa ko mobiyaing dapita. Oh. Niya nata sa dapit nga na sa resume ni Angela. Nganong wa man i-picture ang iyang resume? Oh, basig na tagak dito sa gibutangan ni ini. Wa tingali mapapilit og maayo. Ops, niya na kita. Mo na ding dapita.
Oh, medyo kagmay man di ay mga bahay din, Murag, dili makaayo sa imong mga mata kining dapita, Leo. Mayo tingali nga ako na lang mudumdum sa ilang bahay. Dili. Kitang duha ang mutultol silang bahay. Nangateng, Oy, pwede mo inom ng tubig? ay pagkuha lang diha doong sa ref. Oh, mingaw lagi yun Natug manggod si Mami Nerva, unya si Dong Leo, milakaw uban sa kaniyang uyab, si Lara, mangita sila ni Angela. Mao ba? Naglibog yun ko. Kung nga nung wa na mo pakitas day Angela kang Dong Leonardo. Sabtalan ninyo si Angela nangateng. Nausab na yung naunggod. Naguba ni tungod sa asido nga gisablig sa wamailing tao siyang naong. Pero nagsabot na magod sila sa Dong Leo, God. Nga siyang unang makita ini kung tangtangan na si Dong Leonardo's bindahi siyang mata. Usahay magulang ang mga saad dadon sa kahadlok. Na, mao. Salamat sa tubig na nga. Sorry na mo. Pero dili na ninyo makitaan si Angela. Kaya ako ning gitaguan. Unsa kay kong buhaton karon? Si Lara. Si Lara gyud ang klaro kay mipatay kang Esmeralda. Pero di na ko masulti ni Leo. Kay nagtago-tago pa ko gikan niya. Ako na lang kaning taguon hangtod sa hangtod. Pero dili. Kinahanglang magbayad si Lara sa iyang pagpatay kang Esmeralda. Medyo dagko naman di ang mga kabayan din is Loyo. O narang ba yung kitudlo na tumabay nga maoy bahay ni Angela? Mingaw man. Murag ko'y tao, no? Pero suwayan lang yun nato. Maayo! Maayong adlaw! Maayo! Uy, wa na may tao diha day. Kat namatay si Ismer. Oh, kinsa na si Esmernoy? Ang maguwang ni Angela. Ha? Patay na ding makuwang ni Angela? Oo, namatay ni kay Giligsan. Unsa? Biktima in town sa hit and run si Ismer. Mo nga nasukog maayo si Angela sa milige siyang maguwang. Nagsige maganitong hiskot nga pangitaon gyud niya ang mi hit and run siyang maguwang. Mao ba? Wala gid mo balik din si Angela noy? Wa na gyud. Hapit na gani magabok ng ilang bahay. Wa naman matiman. Leonardo, mamiya na lang ta din, he. Kining noy, kung pananglit ba, mabalik man si Angela din Palihog na nagkusulti nga patawag ko na ako. Kaya doon ako importanteng tuyo niya. Leonardo din ako pangan. Ayo. Oh, sir. Akong sultihan. Kinahanglan mo tawag na ako si Angela. Leonardo, lisod pangitaon ang tao nga dili gustong makitaan. Oh, Basta, mas may tingaling i-focus lang una nimo sa imong pagpakaayo sa imong mga matang imong panahon. Kay kuyaw kayo kun ma-infected na sa pagsige ng maglakaw. mamauli na lang ta. Ay naman ni Sir Frederick. Paman mo abot. Gusto na ko makapauli sa bahay. Gusto ko nga ato na ko dito makuna-una sa sunod akong buhaton. Ay, niya na Sir Frederick. Salamat. Makapauli na gid ko. Sorry kayo, Angela. Na-traffic ko. Okay ra, oy. Ang importante nga ning anak ka. O makaulit na gid ko sa amo.
ni ang inyong bayan, Angela? Hapit naman manggubang at tupo. Maayo kay may koral sab ni. Pero, gubaon sa tang koral. Karaan naman gud ni, mao ni ang kabilin sa among ginikanan ni Ate Esmer. Duhar din mo kabuk mo na igsuon. O pulos mo babay. Oh, adali, sweet. Oh. Maayo kay wag gid ni siya sak-a og mga kawatan. Angela, Oh, ikaw na, day. oh, ako ni Lolo Tasyo. Oy, nga nung nagmas man ka, gihuba ka. Ako anoy, lain man gud ang akong naong karon. Now, someday nang imong naong. May problema ang akong naong noy og ay nalang pangutan ako na unsa ko. Ikaw, God. Ay, maayo kaya ako kang nalantawan, day. Lolo Tasyo, Mayo kay niya nakaday. Kay doon naman gudoy ng ngita ni mo ganina. Kinsa man na nangita niya, Noy? Lalaki man to o gwapang babae. Ang lalaki, Leonardo Angan. dinhi si Leonardo? Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa nang sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kani sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trefon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.